Mga patayng lawas sa pipila ka mga sundalo nga nalakip sa pagkahagsa sa C-130 plane sa Paticul, Sulu, miabot na sa Cagayan de Oro City. Ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, gisugat og full military honors sa 4th Infantry Division Philippine Army ang pipila ka mga sundalong namatay sa C-130 crash nga miabot dinhi sa syudad. Bandang alas 10 sa buntag, tiyang miabot na sa Lumbia Airport sa Cagayan de Oro City, gikan sa Zamboanga City ang C-295 aircraft. Sakay ang unom ka mga sundalo nga lakip sa namatay sa trahedya sa Paticul, Sulu. Paglapag sa eroplano, usa-usa nga gikuha sa mga sundalo ang mga lungon sa ilahang mga kaubanan aron dalitan og full military honors. Ka mga sundalo nga gihatod taga Misamis Oriental, Bukidnon ug Agusan del Norte. Nga mao sila Sergeant Butch Maestro, Private Vic Monera, Private Raymar Carmona, Private Melmark Angana, Private Mark Nash Lumanta ug Private Marcelino Alquizar. Sa seremonyas sa Lumbia Airport, gilayon nga gidala ngadto sa kampo sa Fort ID ang mga sundalo kung asa naghulat ang ilahang banay. Among nakahinabi si Nanay Amalia Angana nga gikan pa sa Malaybalay City, Bukidnon. Hantod karon, grabe gihapon kuno ang kasakit nga iyahang gibati sa pagpanaw sa iyahang anak nga si Private Melmark Angana. Apan taliwala ni ining tanan, gibati gihapon siya og garbo tungod usa ka bayani ang iyahang anak. Masaya siya. Asang makaroon to. Naami din na nagkuhan mi sa imo ha. Palangga ka kayo na mo. Okay lang kay sa manggid mo. Ihaya sulod sa usa ka adlaw mga sundalo sa kampo sa Fort ID ug gilayon nga ihatod sa ilahang tagsa-tagsa nga lugar kung asa ang pamilya na ang magdesisyon kung kanus-a sila ilubong. Kami ay nagpupugay sa mga nasawi na mga kasundaluhan di doon sa aksidenteng nangyari sa Paticul, Sulu. This is a sad moment for all of us. At kaya nga ginawaran natin sila ng honors, appropriate honors so that to recognize yung kanilang serbisyo at yung kanilang sacrifices sa ating bayan. Tek, pasalig sa kasundaluhan nga matagaan gayud og hinabang ang mga nahibiling banay sa mga biktima o labi pa target nila or naay importansya nga ilahang gitutukan karon ang kaning pagpahiluna sa mga biktima. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez.